kaaway ron naa sa sulod sa panimalay. So, ang ato lang buhaton nga kinahanglan taas kag pasensya, no? O gikinahanglan gyud nga aduna tay tama, aduna tay tig-on nga pagpanabot, no? Aduna tay lig-on nga mga panghunahuna, no? Kay kung wala ta na ay pertig yung gubutan, no? Wag yun yung pertig yung gubutan, no? Kaya atong hunahunahon mga kaigsuonan, si Adan mga kaigsuonan gihulma, gihimo siya nga perpekto, diba? Perpekto gito siya nga pagkahimo. Pero sa diha nga nahimo na siya, unsa may iyahang nahitabo sa iyahang, no? Na dani pag yun siya, no? Umot pa sa buhok niya, nalingla pag yun siya. Mao bitaw ni nga giingon diri sa ako ang Sunday school karon nga ang atong mata iyahat nato sa taas. Ayaw itan-aw ang imong mata diri sa palibot sa kalibutan. Kay kining palibot sa kalibutan, mauni na kapadani sa imuha nga makasala ka. Amen? Oo. Kay once gani si Adan gani nga naling na siya, no? Naling na siya sa pagkaon sa mansanas. Hangtod karon nakaambit ta sa consequences ni Adan. Kuha? Kuha ba? Hello? So kung unsa man ang problema sa atong panimalay, gikinahanglan gyud kay taas kag presensya. O gikinahanglan gyud kay naa kay sakto nga paghunahuna, no? Ato gyud tan-awon nga once gani ta mohimo kung unsa ni siya maayo ba ni og dili. Kay kung dili gani siya maayo, nagkumit ka ta dili nga maayo, aw, hibaluan gyud nimo nga na gyud siya consequences. Amen? Oo. Mao ginato hinumduman. Mga bantayanan gyud nato kung unsa ang atong pagabhimongon. No? Bantayanan nato kung unsa ang atong pagabuhaton. No? Di kinahanglan gyud nga ato na tay sakto nga paghunahuna, saktong kaalam nga kung kini ba ang akong himuon, makaayo ba ni sulod sa akong pamilya. No? Kay kung mahimo kanina ko, mahimo si Juan, Pastor Pedro, lamig na lang yung ibundak, no? So, gikinahanglan yun nga taas kag presensya, taas kag pasensya, taas kag pasensya kay aron nga dili gyud siya masaman. Dili gyud siya unsa na. So, mao na mga kaigsunan, nga sa atong Sunday school mga kaigsunan, makahuha sab ta og leksyon nga mao lagi na kay naamag yun ang kaaway sulod na sa atong panimalay. Mausap to sa gihimo si Adan, no? Gihimo siyang perfecto pero nakaambit yun siya sa sala. Sa diha nga nakaambit siya, hangtod karon naay consequences nga atong nakuha. So mao na nga kung naamay problema, ayaw yun siya tukba. Kay pag once na imong tukpon nga dili siya maayo, naagoy consequences po nga mahitabo sa atong kinabuhi. Amen? Nakuha ba na to? Okay, so unsa pa man si Sir Paz?
God. Okay, so nasabtan na atong Sunday school. Okay, so na tayo bit-bit no sulod sa to ang pag-abisan sa atong pagpamauli unya no nga kanunay gayud nga safety gayud kita kanunay kung ana ang presensya kanunay sa to ang sa atong buhi nga Dios diri sa to ang kinabuhi. Amen. Mahimo makuha nato ang presensya sa Dios kung mangalagad tag insakto, kung mutuman ta sa kabubot-on sa Dios o magpabilin ta diha sa Dios. Kay kanang presensya sa Dios dili na nimo makuha kung dili ka tinud-anay sa pagpangalagad. Amen. Ingon diri sa conclusion, you are safe not because the night is quiet, but because God is with you. So, dili ta makaingon nga karon gabi na linaw kayo siya. Walay samo, so safety nako. Kung dili safety ta, tungod kay anaa ang Dios diha kanimo o diri kanato. Amen. So manindog tang tanan mga kaigsunan alang sa katapusan nga atong mga pag-ampo sa atong Sunday school. Hallelujah, hallelujah. Yes, God. Hallelujah. Oh Lord, hallelujah. Yes, Father God in heaven, Lord. Salamat sa imong pagbantay kanato. Salamat, Lord God, sa pagpanalipod ka namin. Nga, Lord, sa adlaw, sa gabi, sa tanang panahon, ikaw, nagauban o nagabantay ka namo. Nanalipod ka namo, Ginoong Diyos. Wala ikaw matulog, wala ikaw matagpilaw, wala ikaw mapiyong, wala ikaw mulikay sa imong mga saad, sa imong mga katawhan, Ginoong Diyos. Kanunay og andang gayud ikaw sa pagbantay o sa panalipod ka namo, Ginoong Diyos, na aron mahimo kaming safety sa mga kinabuhi. O Ginoong Diyos, hallelujah. Lord, ako nagaampo diha kanimo. Ning kaming tanan nga ani sulod ni simbahan na Ginoong Diyos. Lord, kung ano na pa may mga katawhan nimo Ginoong Diyos nga adunay kahadlok, adunay kaguol sulod sa ilahang kasing-kasing. Ako Lord, nangamuyo diha kanimo nga ikaw magadungol kanila upod at magadala kag kalinaw nga isulod sa ilahang kinabuhi Ginoong Diyos. Aron nga Lord, andam kami Lord nga mga pahulay diha uban ka kanamo Ginoong Diyos. Lord, salamat sa imong mga pulong. O Lord, ako nagaampo Ginoong Diyos. Nga kung aduna pa may Ginoong Diyos nga kasakit o kagumon sulod sa among kasing-kasing Ginoong Diyos. Ako nagaampo diha kanimo nga ikaw Ginoong Diyos makakuha niini Lord God. Pulihi kini og kalinaw Ginoong Diyos sulod sa among kinabuhi Lord God. Aron Lord mamalinawon kami sa papangalagad diha kanimo Ginoong Diyos. Nga magapadayon kami Lord nga aduna kami kalinaw o kapahulayan sulod sa among kinabuhi Ginoong Diyos. Lord, palibuti kami Ginoong Diyos sa imong kalinaw. O Lord, gwadyahi kami Ginoong Diyos sa imong mahigugmaon nga kasing-kasing Lord. Salamat Ginoong Diyos sa imong mga pulong Ginoong Diyos. Ako pinigipangayo Ginoong Diyos nga ikaw Ginoong Diyos magahatag o magapabilin ka na mo Ginoong Diyos sa imong mga pulong Lord God. Ako kining mahinumduman sulod sa among kasing-kasing o sa among manamuna Lord God. Nga makinabuhi kini kanamo Lord God sa among kinabuhi hangtod sa imong pagbalik Lord God. In Jesus name, amen at amen. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Amen. Praise God. Sayo-sayo pa dyan siya ang oras no, napatay kuhan din. Pag mga kaigsunan nga walang panangabot, nanan po lagi nga mali alas 10 na. Pero nindot yun mga igsoon nga nanon na tatong kaugalingon nga alas 8 pa muanhin at na. Kay special man nga adlaw gining Domingo alang ka natong tanan. Labi na kay adlaw gina siya nga atong igahin alang sa pagsimba. Na atong disiplinahon atong mga kaugalingon
nga inigabot diri sa simbahan dili ta maulahi nga kanang ibali ba panikamutan nato nga moabot og sayon. Kaya karon gamay-gamay pa ta. Nga unya taw-taw ani moabot na sila humatag Christian worship. Nga kasagaran man gud magsag-asa ta po nga kasimbahanan, moabot gyud ang mga membro kada ni humanag sa school. Pero kung ato dayong sabton nga igsoon, dapat kiday nga sa oras sa Sunday school naata kay diha sa Sunday school mas daghan tag makatpunan tungod kay diha ta pwede mangutana kung natay kalibog. Panahon sa Sunday school pwede po ta mo komento. Panahon sa Sunday school pwede ta mo share unsa ato may baluan. Nya panahon sa Sunday school ug natay kalibog pwede diha tubagon. Then sa panahon sa pagwali wala man ta diha time nga mangutana kay wali man na siya. Wala nga paningkamutan na to nga sa sunod Domingo magsayo-sayo ta. Then katong mga kaigsunan na to nga wala pa karon mangutana na po to niya nga sayo di kayo mo nagsugod og Sunday school o kay inaanad po to sila nga alas 9 niya alas 10 mahuman na din ta usap pa ta mahuman og Sunday school. Pero siguro unya sa announcement ato siguro gipahibalo nga magsayo-sayo na ta og sugod kay og alas 12 taon tok mahuman gutom na ta nya pag uli maglungag pa ta. Wala nga paningkamutan na to unya sa announcement kay kasagaran diri no mag-announcement kada namang mahuman na og simba kay aron ang tanan makadungog. Wala nga to siguro idasig unya human sa announcement ang atong sekretary siya man jud may magkuha na sa announcement i-announce lang nga sa sunod Domingo magsayo-sayo na ta kay aron nga masayo sa maka-apil tanan sa Sunday school. Ana lang siguro. Then karon alang sa matag usa ka nato manindot ta atong abi-abiyo na matag usa ka nato. Welcome kita diyan sa presensya sa tuboy nga Dios. Ato sa welcome ang presensya sa tuboy nga Dios sa tagna. Ato awiton ang nalipay kong niya kay Igsoon Ginoo. Diya sa Ginoo. Then